Sa mga milabay nga mga adlaw nakagulay man tuod ta pero katura pong gulay nga kamunggay sa luyot ra gid siya no. Murag dugay-dugay na gid ta wala kagulay aning munggos. Nya tama-tama gabi naglata man si mama aning munggos daan, iyang gipahumukda niya namatay kamunggay sa luyot og kaning sikwa ato na siyang gilawoy. Hi everyone, this is Julius Cano and welcome back to my channel. Na-miss niyo ba ako kasi ako na-miss ko kayo? Yes, oo no, kakita magigising mo sa ako mga una nga clips nga nagluto ta karon og munggos. Yes, oo, but before nato na siya giproceed sa ato ang pagluto, gimis inplas nato na ang mga ingredients nga atong isagol sa ato ang gulay nga munggos. Yes, oo. Sayo man ako ni sabon tagiluto no nya dugay man ko nakamata mao to gigisara na to ninyo gisabawan nya gibutang dayon ang kamunggay sa luyot and everything. Pero kung sayo pa ta nakamataan niya dili na ta mag-apa sa oras para sa pamaho ato agid unta ning tunuan kay para sa ako basta munggos best nga luto gyud ani tuang gataan. Pero dali naman ni kay ang atong pamaho diri hapit naman alas 11 o alas 10 kasi papa nagpaabot na kay gutom na siya o atong ana ning gigisa nya atong gilaoy nga gibutangan og kamunggay sikwa og saluyot. Pero bisag ing ana ra man gyapon ang atong giluto diras pamaagi sa munggos wa gyapon na binlan no kay tilap gyapon ang tanan nahurot gyud siya. Lahi ra man gud basta ako'y mo timpla kay bitsin is the key ra gyud na siya no. Para sa ako ay lami gyud ang bitsin. Yes, oo.